Hello, love. Pwede ti ka mabisbisan karong gabi eh. Okay, love. Iyan ang balak. Kinsa maka? Si Father Mark day ni boss, pwede na ka mabisbisan ang imong pamilya o mga sala sa kalibutan. Unya, anong naamay, love? Labaw na sa tanan ang mga grasya nga nadawa. Mabisbisan ka mo. Tagaan mo. Kusog. Ay, salamat kaayo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hello, Jane. Mag-ana-ana taon niya, Jane. Unsay magana-ana, iyan ang papa. Pagtarong mo. Mag-ana-ana, sir, ba? Kamang badminton, sir. O, ana-ana, may tawag, ana. Okay, kami magwidalon sa district, sir. Ay, mao ba? Sige, tarungan ninyo. Pag ana-ana na mo. Ay, salamat kayo, sir. Tawagan ako si Kayla, be. Gimingaw na mga Kayla, eh. Hello, Kayla. Unsay kayla, iyan ang papa. Kinsa maka? Kailangan ibalik mo sa purpose, sir. O kay gitangtang manggod mo, ibalik mo na ako. O DPWH din ni sir. Anong DPWH man? DSWD, DIO sa purpose. Ay, mao ba? Salamat kayo. Salamat po, sir. Hello, love. Dili na kumakaya nga mawala ka sa akong dughan, love, oy. Hello, iyan ang papa. Kinsa maka? Maunay memorizon sa imong anak, sir, ha? Kay naami contest nga balak karon sunod semana. Ay, sorry, sir. Balak, sir. Balak, sir. Hapit, oy. Unsay hapit, sir? Hapit na ang contest. Karon sunod semana. Sige, salamat, sir. Sige, salamat. Sus, gimingaw naman kong Gma, oy. Tawagan sa nako, be. Hello, ma? Unsay ma? Iyan ang balak. Kinsa maka? Malonggay pandesal. Pagdoswa. Lamea, oy. Sana, all. Palit ka, sir. Inya, anong dari magkananawag? Online na day mo. Online namin, sir. Kay nangaguba ang mga tricycle, sir. Ay, mao ba? Ay, sige, balik 50 ako. 50, sir? Patay. Unsay patay? Patay ang signal, sir. Nawala, sir. Copy ka, sir. Hello? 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 Tut. Wa kay hinungdan nga amahan tungod kay bayot ka. Kaya ano? Amahan day ko nimo. Unsa man dito ka? Inahan ko nimo. Ay! Bay! Uy, bay! Nasuroy ka man lagay! Naabang yung mga asawa, bay! Wara ba siya diri? Maayo hinoon! Kay nga naman bay! Doon naman ko to'y kuyog kahapong lalaki! Ha? Saan sa mapod, bay? Dito man to na ko sila nakita sa karinderya ni ng Karin! Ha? Lain ra ba kay ignaw nga lalaki, bay? Mao ba? Ito man ba kaayo? Unya, putot pa dyan! Ako mo to, bay! Ay! Mao na nakalisod nimo. Ikaw na lang gani ang suga nga naghatag kahayag sa akong kinabuhi. Napunder pagyud ka. Kining misis, kinsa man ang namatay? I don't know. Kining brad, kinsa nang namatay? I don't know. Kining miss, kinsa nang namatay? I don't know. Ay, patay na gid si Adino. Ay! Mag-unsa ka ako karong bagong tuig? Magbag-o na ka ako? Or mangita na kog bag-o? Oyo!